Pero speakas bahin, balikan to si Gobernador Gwen. Kay dire sa Robinson, so panako matiwas tong naog sa sakyanan niya dito sa atensya. Paminawon to gamay itong yung speech ko no names be. Kato ingon siya nga, seeming defeat. Sa to pa, di pa yun angkon mahigalang pilde. Si Raymond Garcia at least, dali kayong ni concede, no? Concede. Si Winston Garcia, niangko na nga, okay, salamat sa mga ni-support sa kong igsuon, Gwen Garcia, o sa iyang pagserbisyo sa Sugbo, no? O niya, atong gi-congratulate si Pambali 4, no? Si Winston. But si Gwen, ingon sa seeming defeat. Sa to pa, murag pilde. Di gyud pa mo angkon nga pilde, ha? Akong tan-aw ini daghang mga factors nga no di sa makaangkon, usa na kanang survey. But before ana mahigala dia, ato sa paminawon tong video kay gamay dong kini. Before I arrive. Ayo na dong katong pagsugod. Dili ni sa katong kwan. Ingon sa nga orphan siya ba? Namdong ka orphan siya. Probably kini 2 minutes before I arrive. Kwan ni sa kaso na ni dong. I was called, please. Isa. Sit. Kat dili ni mao katong kaso na ni siya nga ingon siya nga kwan. Katong about sa kaso katong usa nga miingon siya nga kwan. Seeming defeat. Kato. Nya iyang giingnan ang mga mayor nga may ganitong uban. Nalay gamay na lang yung mga mayor nga nito nga. Sa una 100% ang mga mayors nga mutunga gyud. Atol ining mao nga kalihukan sa Robinson's Galleria, but nining panahon na murag 5 ra batok bok nito nga. So iyang gipasalamatan tong mitunga, unya katungwa mutunga daghan pong mga rason adto nga nung wa tumutunga tong uban. Posible na ikog ba katong uban or manabalaka ba katong uban nga napildis Gwen sa ilang mga lugar. Kay tungod go sa kadaghan mahigala sa mga area. Okay, samtang gipangita pa nimo dong, tabangi ko no pangita Day Maris og kasamang nato katulang nga speech, katong nga speech ni ikaduha ko na to siya. Mao na to ang kuan na to katutuang kini. Kini. Salamat palihog, panglingkod. Okay, mo na ni sa mahigala. It has been said that victory has many fathers or mothers, while defeat is an orphan. We had just witnessed the elections, midterm elections, last 12th of May, 2025. And amidst this seeming defeat of your governor standing before you now. Okay, seeming defeat. Okay, kat. Mo na yung termino gamit ha? Seeming defeat. Sa to pa murag pilde. Agad sa makatuo may galang kining inyong kuan na no nga pilde na. Seeming defeat gyud iya. Kay do na may ni question manghigala nga gi-question nga nung daog man lagi si Glenn Suko, si Gwen Waman, asa man na niyang mga buto. So, anindot ba yan ang speech, may gala? Nga, kini ko nung it has been said, nga ang victory has many fathers or mothers. Ginaingon, mahigala, sa Binisaya pa, ginaingon, nga kining kadaugan, doon ay daghang mga amahan o ginahan, while ang kini ko nung defeat, kining kapildihan, mura kag ilo ba? Biniyaan ka. Mo na yung giingon. So, balik gamay dong, be. So, di pa tamo pa dahil sunahan. Rewind gamay lang kayo. Kana. Sige. Okay, balik dong. Orphan. Gamay lang. Balik. Rewind pag yun gamay. Okay, kana. Sige, kana lang. Gwendolyn Garcia. Kana. Daghang salamat palihog, panglingkod. It has been said that victory has many fathers or mothers. Mo na ginaingon nga kung kadaugan doon na daghang nga amahan o ginahan. Sige, go ahead dong. While defeat, samtang kapilihan, orphan. usa ka ilo, usa ka biniyaan. We had just witnessed Ato lang na natanaw
the elections, Ang eleksyon, midterm elections, ang midterm election, last 12th of May, natong 12 sa Mayo, 2025. 2025. And amidst Og taliwa niya na, this seeming taliwa niya ng nining murag kapilihan. Okay, kat sa dong, ha? Ako lang gihubad ng iyang in English nga, tos Bisaya ha, kaya ano nga masabdan tong tanan mo higala. Kada bitaw mo bitaw, na preacher bitaw nga, in English ba, pastor ba, preacher, ako itighubad sa Bisaya. Seeming defeat, ha? Sa to pa, murag kapilihan. Wa yung ba ang kong napildi sa murag kapilihan. Wa yung taon makatuo si Gov nga napildi siya. Ha? Mo na ingon sa nadamgo ba ko nga sa pagmata na ko lahi ng gobernador. Anong di man sa makatuo mga higala kay mao lagi na ang iyang pagtuugod nga okay na ang tanan. Makinaryas tanan naa. Tanang mayor naa. Unya ang service ka nga gipost mga higala, way sa ang Sugbo News aniha. Ay with due respect, way sa kay kinisla magod mo balita naman po ni sila, no? Ila ra pod nga gipost ang katong survey, ang April ko ng survey, pero ako daan ako nabantay. Kini April nga survey ni oh. April survey, giuna nimong April survey dong oh, sige. I-zoom ko na ba kana makita tanan. Sa dili ko makita kani. Okay, Busis ng Bayan survey. Sa April kini, 95.8%. Ang kang Gwen Garcia 95.8%. Ang kang Pambari 4 3.2%. 95 ang kang Gwen 95.8%, ang kang Pam 3.2%. Pwedeng pagkalubunga dahil ni Pambari 4. So nituo si Gwen ani nga survey kay gipost ni sa ila mahigalang Sugbo News. Unsa ba ni nga pagka-post mahigala para pa mind setting sa atong sa mga tao day? Nga pag aron nga kon kunuhay ba? Ha? Aron kunuhay nga mind conditioning saka mga butante nga daog na gyud no. Unya mo toy tigyon pod niya gyud oy maghilak mo popcorn ani kay tanawa ang survey oh. 95.8 sam April na. Timan ni pag Mayo mahigala dapat unta pag Mayo kay ato mang na-interview kadto sa pamilya di pa makatuingon niya kuan gyud ay nakatsa atong attention tungod matug ikihas siya sa patawag sa NBI ipatawag sa ikihas sa DSWD so atong gi-interview si Pambari 4 pag human tog interview medyo tingali og sa ako lang tanaw ba kay ang atong programa mahigala ang ato mahigalang DYHP naglanog-lanog man sa kalungsuran posible siguro nga mosakay tagamay na kana 3.2 bisag ilan tagi respetaran gamay ba nga na 5%. Sus ni gamay pag yun hinuon pag Mayo. Niining survey sa Busis ng Bayan kundi ni SWS yung survey ha. Amot asa ka ning survey ha. Busis ng Bayan survey. Kana pag Abril 95% kang Gwen. Ang kang Pam 3.2%. Pag Mayo unta bisag ilang gipasaka-saka gamay. Nakasaka gyud Pam daig nag 5% na. Na 5% na bisag na 10% pa ka naka 10% ko si Pam no. Pero biyaan niya pong Gwen na 90% kang Gwen. Ano ba? Unya, pag Mayo na hinuon, ni gamay pa man yung kang Pam. Morning Mayo, day. Kung ko na, zoom ko na, be. April ni. 95% ang kang Gwen. Sa May. Sa ni RPM, di. Tanawa, oh. Ang sa May, nga hapit naging eleksyon, 98% ang kang Gwen. 2% na lang ang kang Pam. Kung imong analyson pag-ayo, og ikaw mahigala nakakita sa mga development tingali og kining survey ha pagsugod pa lang siguro og file ni Pam nya pagkahitabo mahigala nga gi-impeach si Sara medyo saka-saka unta gamay bisag gisaka lang gamay ba nya gidasi Duterte dahig gisaka gamay human na interview nato sa DYHP nasaka lang bisag 1% lang tingali unta aron dili ba lang respetar ba gamay nga ni saka-saka gid si Pam daytoon namutang na magug tarpaulin dito kuwang magug tarpaulin ni si Pam nya namutang-mutang na magtarpaulin nakasaka na gamay unsang hitabuang nga pagka Mayo 98% ang kang Gwen kang Pam na 2% naman lagi noon. Wa ka ba? Nan karon kung nituo si Gwen anang surveyha, di kampante siya nga di gyud siya mapildi. Ha? Mo na karon lugapak manghigalan pagkapildihan di pa sa kadawat hantod karon. Mo na giingon sa kanta nga marami ang namamatay sa maling akala. Pasensya lang sa kong tingog mga higala ha.
Mao kana may daghang leksyon ang makuha nato ini mga panghitabo karon. Wa gid sa magdahom kana bitaw kuan ba? Kinahanglan gyud kang mo tugkad ka nga to sa ground unsa may aktual nga nahitabo gid dito. Kay tan-aw nako day, gob-o. Ang nagsulbi-sulbi ini busis ng bayan. Mingon po tong busis ng bayan na gob. Kusog gyud ka kay gob-o day. Pwede kusugan is Gobernador Gwen po, ibutang talang wa sa kay bao nga kuan, gipatuor sa imsa. Kana mayon on salamat kayo. Mingon po tong busis ng bayan ato lang ging palabaw sa Gwen kay kun dili palabaw kita mo pay pangasabaan. Ay una ko nadunggan nga istorya. Di lang ko mo confirm og tinuod ba day. Og mapildi si Gwen na survey, masuko man sa siya. May siguro kanang internal nga mga surveys ayaw kasuko. Aron nga mapangitaan ni mo pamaagi, ha? Karon mga politiko na minaw na koron. Magpa-survey man gid mo. Di man na may tabog di mo pa-survey ba? Pag-survey dito, ang aktual nga ko niya ayaw atika. Sultihan parehara mo sa mong sibianan DYHP. Di pa kunsa lang. Naman may official survey kay ngana man mosuod ang mga advertisers. Kita mo pagka-eleksyon. Di ang mga politiko mo advertise na to. Kay kita masa sa aktual nga DYHP og IFM mo giday na tinuod number 1. Overall number 1 ang DYHP nya kining IFM. Number 1 mo sa desla sa FM. Arita mo advertise. Ano ba, no? Kay og mo angkon lang tayo na nga internal dili sa kwan, pero pwede nimong gamito na aron nga makakita ka sa aktual. Kay ang final ana katumang official survey. So natay mong kaugalingon nga survey ako inyo nako mga mo survey nga tagai ko sa tinuod gyud ha. Ayaw lang ko katika di man ko musuko, no? Buutan man ko dili man ko sulalay. Di gyud ka masuko. So imong buhaton na. Wala boy kay, hinay ta diri boy kay. Unsa may tong buhaton diri dapita? Dapita hinay ta diri. At kasabot ka kani kusog ta ni dapita. Kasabot ana. Mao ra punis mga politiko. Gob murag sa first district gob marag masikwate kita diri dapita. Unsa unta man gud nya diri Carcaldo na maka-issue magiibot ang mikropono. So pangitan ta ni pamagi unsa may tong strategy diri pos naga hinay ta diri dapita kay karana ang mga ang apo imo man gipa-close gud to. Nya diri asa kuan hinay ta diri dapita. Diri sa kuan gob kusog ta, des bugok kusog ta naman des Janis ang bangga Janis sa Limbangon atong congressman o niya ang kontra pod San Simura parehas sila duha nagbangga perpulos na ato. So medyo kusog ta dito dapita. Diri sa may Toledo gob murag akansi ta gob kay bantay ka nga Toledo, I love you. Murag hinay ta diha dapita mangita tag pamaagi unsaon ta ni. Ana ba? Kay og imong inon nga survey limang ka oy gilubong oy. Wa gyud kaikog ning nag-survey sad nya kini sa ni RP Mission and Development Foundation Busis ng Bayan Survey. Wa man sad lang anga mga higala pag Abril si Gwen 95% kapin, ang kang Pam 3.2%. Pag Mayo nga nagkaduol ng eleksyon, medyo may sakasaka lang tapon si Pam gamay kay mas nidaghan naman yan tarpulin kato nagkaduol na. Jesus gilubong pag ilagsamot. Ang kang Pam 2% na lang ginoon, ang kang Gwen na 98. Pag actual eleksyon ha, lugapak, pagkalugapak mga higala di sa katuo, ha? Pwede karon talawa sa senatoriables, di man kakatuo kana bitaw si Bam o si Kiko, wa man na sa survey day. Kana sa Marcolita, wa man na survey. Di man na mo appeal dito. Kisa may to survey si Binay to dito. Kisa pa Bong Revilla to sa survey. Hasta si Bitag Tulfo to sa survey karon tagak sa aktual lahi man gud ang aktual na. Pero naay survey may gala nga more or less mao tinuod. Kanang Pulse Asia og SWS medyo more or less na asay kamatuoran pero di pa gyud na may final. Ang aktual na gyud sa eleksyon na gyud, no? Kato si Willie Revilla ni taas kayo mga higala pagka survey. Pagka ni lugapak. Nya usao man nimo na. Mo na ni Gob Gwen. Ay hinayan lang ko nagdawat Gob oy. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufiel Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufiel Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Number 1!